Unsa imong kanon ron? Guava. So Jing, kaon ta guava. Harap kayo, harap, harap. Harap ang guava. Lami ah. Huwag nagkaan. Yeah. Boy, I'm in love, boy. Hi guys, welcome back to my vlog. This is Olanga and welcome back to my channel. Hi Gio, how are you today? Tudla akong dol sa akong dalunggan. Naunsa ba imong dunggan, Gio? Na katol. Asa to ron paingon? Babaw. Magunsa man ta sa babaw. Magkumpay. Ah, okay. Ang dala kong alat, guys. Ah. Kay adto mi sa babaw, mag-adventure, kay magmukbang mi ni Gio. Ato ba mag Manguha mig mga prutas sa kanang lasang. So guys, stay tuned. Batil gyapon mo ma. Ready na kayo mo attack sa tanga sa bukid oh. Adto mi sa among balay itong gamay pa mi ba. Nya, nibalhin namin magpuyo dire dapit sa ubos-ubos. Among bisitahon og balik. Naray buto-buto oh. Buto-buto. Mukha buto-buto, Jeng. Dili. Atak nag-angat si Minang Kisses oh. Kapit mapatay. Patay nga buto-buto. Liso mangguna. Oh, liso dai. Ang bukid oh. The mountain. Jing oh, dahang lubi oh. Mura magmahulag sa kani bangag man sa tunga. Mura ko na siya mulag sa kanibang sa tunga. Hala, mapukanan ka, Jing. Solid. Oh, na tisa. Amo ning kanon ni Gio. Ay pa. Kuha ang tisa. Eh, Jing, asa Jing? Tisa, magmukbang mig tisa. Mura magdakong sili og kanang gisagol nga kanang coconut. Sili gisagol coconut lang. Oh, na. Murag kay ang green ani kay murag kanang coconut man ang shape niya murag hala nga sili. Unsa imong kanon ron? Guava. So Jing, kaon ta guava. Harap kayo, harap, harap. Harap ang guava. Lami ah. Huwag nagkaan. Yeah. Adi ba? Baba. Hindi ka makaon. Lami ba kang guava, bayabas. Healthy ba niya? Iba. Iba. Humok ba siya, Jing? Naman ti iba dara to. Nasa may hinog nga bayabas. It's eating time na pod oh. Hinog nga bayabas. Ni-attack na sila tangas oh. Sa bungtod. Gia, wak kapoy. Uy, nana sir, may daghang bayabas na kitaan. Bebe, asa, la, naa, oh. Nara, bayabas. Kuha nang usap. Hala, daghan na. Eh, nara. Tu. Wow. Nindot kayong bayabas. Dagko kayo. Wow. Napa didto. Wow, si Ejing. Gat hala, hala, hala. Ala. Di ka kamaa. Ayan, imong buhat sa una gagmay pa oh. Ala, ala. Color ba yung color oh? Ay, mga batanon asa mukha o Pink. bayabas. Yan yun lang. Kanon ni Maminang nagaguava kay nasa ay plastic teeth. Asa mo ka og bayabas mga batanon karon. Dili. Nga ila karon mga uwise, mga ise, mga nova. Uwise. Uwishi. Uwise, mga nova, mga saan pa umunta? Mga Jack Gel. Jack, mga kuan. Asa mo ka og bayabas? Abi na mong bata ah. I will show you that kid is strong. Labi na mong ang mong bata kani asam ka. Ah, hindi mo ka ano ka? Bunga unsa ni siya nga kaan? Unsa ni siya nga tanom ma? Mother of God. Nagmay kayo ah. Tinabukal. Para tinabukal. Lumusob sa gubat. The beautiful bongtod of Kamugtas ah. Sige mo na ako. Naku. Napala. Allah! Duha ka kanding. Oh, mukha buto-buto ah. Yan ang akala mo.